Man! Isagit, ihilom. Isyagit lang. Para mapil ang kalami. Ang kaon, sir ba? Isyagit lang, sir. Ano man? Ipahungaw ba ang kalagot or unsa ba? Ihilom di ay? Ayaw, sir, hilom-hilom tapos makautot na hilom-hilom. Isagit para makapahungaw. Muhungaw. Muhungaw iyang gibati. Ihilom ra sir. Ah, kuha mo ng hilom ng hinay ra kayo. Hindi maayo. Isyagit! Ah, viva, senyor! Ay, syagit lagi apon. Kay senior man. Isagit! Ano kay? Pit senior. Hilom lang, hilom lang mo kay kuan lisod mag imong isyagit o mas may gihilom kay dili kayo maklaro. Isyagit. Para ma gawas ang imong kad imong giba ang imong gibati ba. Ihilom lang, oh. Para way makadungog. Man!